maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahal lamang ang magpabilin ang pulong mo. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome na usab sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Sa itong pag-uban, ato ning sugdan sa pagdaig, sa pagpasalamat sa buhi natong Dios. Nga diin siya naghatag nato kadaugan o kalampusan sa ato ang pagpuyo sa kalibutan. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, Dios nga mao'y nagatiman kanamo, Dios nga mao'y nagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan, Dios nga mao'y naghatag kanamo kusog. Amahan, salamat Amahan sa imong pag-uban o pagpanalangin kanamo. Salamat Amahan sa imong pagkamaayo nga imo kaming ubanan ug imong giproteksyonan, ug imo kaming gihatagag maayong paglawas, kusog kadasig kalipay kalinaw. Dalaygon ka Ginoong Hesus sa matag-usa namong kakinabuhi. Nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo, sa imong pagkamatinud-anon nga imo kaming gipanalanginan. Niya kami o Dios aron sa pagpaminaw na usab kanimo, sa pagpamati sa mga pulong nga mo'y among gikinahanglan, nga masabtan nga sa among panag-uban ikaw ang Dios among malagaran. Bless kayo na matag-usa in Jesus name. Amen. Mayong gabi, mayong pagiguban. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Sister Susana Gargolis. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Rochelle Gaba Singgit. Og salamat kayo sa inyong pag-share. Og mayong pakiguban ni Diquina Jamilin, si Beresio Jong, maayong gabi, maayong pakiguban, og si Ruel Puyuta, og si Kilisti Pargan Rivas Ribolin, B.E. Pastor, og sa tanang viewers, salamat Lord. Dalaygon ang Dios, magpanalangin ilabi na ni Ivy Andalan nga good evening Pastor, watching from CI Zamboanga, Sibugay. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Lia Jean Tahan Langit. Maayong gabi Pastor, maayong gabi sa tanan. Si Alfonso Lin, maayong gabi Pastor, watching from Tagbaros, Mako. Okay, ako aning tagaag pagtagad gikan sa Davao de Ora. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ilabi na sa ato ang mga listeners sa FM station gikan diri sa 101.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Maayong pagpaminaw og ang Dios magpanalangin sa tanan. Mayong pagpaminaw, mayong pakiguban ni Brother Moses Cardente, mayong gabi ni Brother Pedro Arsula og sa tanang mga De Villeres family, mga Dinoyo family, sa mga Alianic family, og mayong pagpaminaw sa tumakigsunan nga sunod sa atong programa pinaagi sa Shiny PM 101.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, nga atong mga kaigsunan nga nagpaminawan diha sa Sitio Linao, maayong pakiguban, og Sitio Ampak, maayong pakiguban. Dalaygon ang Dios. Mayong pakiguban o good evening sa atong mga kaigsunan nga nakasud na diri sa atong programa. Si
Beresyo Chonggi maayo nga pagpakiguban og request awit ikaw ang kusog. Bi pastor na ako pangutana okay ra ba sa Kristohanon nga pag ahinte og ber maodyod ako work. Okay. Imo mang trabaho na nimo pangayo sa Ginoo nga kanang ihatagan ka sa Ginoo og kanang trabaho nga dili makababag sa tawag sa Dios sa imong kinabuhi ug dili pod makadaot sa tao. Pangayoan na sa Ginoo og ayaw gyud kana bitawng ayaw gyud og kanang sugot nga hangtod nga kuhaon ka mag-ahinte ra gyud ka. Kay dili magyud na maoy trabaho nato nga mga anak sa Ginoo. Ang atong trabaho dili man ang pagpangahinte sa produkto nga makadaot sa tao, kun dili ang pagsangyaw og pagpahimuot sa atong buhi nga Dios. Sa pulong mo Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw. Matod pa ni Brother Emilio Cabugos, maayong gabi pastor. God bless to all. Si Danilo de los Rias, maayong gabi pastor. Si Gilma Ubas, Montevista, Davao de Oro, maayong gabi. Og maayong pakiguban ni Abiao Rodilin, maayong gabi pastor, watching from Nabunturan. Si Lance Imrigar, maayong gabi pastor, watching from Lapu-Lapu City. Maayong gabi kaninyong tanan. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, nindot kayo ang mga pulong nga ato karong hisgutan, maghisgot ni sa mga saad sa Dios alang sa iyang mga katauhan. Dunay mga mensahe ang Dios nga ihang gipadayag, iyang gipaabot o kini alang kanatong tanan. Diha sa ikaduhang Kronikas Kapitulo 7:14. Dunay mga mensahe nga gusto sa Ginoo nga ato ang marinyo, ato ang mahinumduman ug ato kining matipigan. Dili gusto ang Dios mga kaigsuonan nga mabaliwala nato ang iyang mga mensahe niining maong mga bersikulo or niining maong bersikulo 14 sa Kapitulo 7 sa ikaduhang Kronikas. Mayong gabi, mayong pagpakiguban ni Akhira Manukan. Maayong gabi pastor from Dayaw Mandaon. Asa ning Dayaw Mandaon? Murag lahi na gyud ang mga lungguwahe diha. Kumusta na mo diha ang Dios magpanalangin kaninyo. Si Marilyn Mark Garcia, maayong gabi pastor, watching from Bin Unido Bohol. Maayong gabi kaninyong tanan. Si Lucy Kamigi, maayong gabi pastor. Maayong gabi ni Nerves Alim Alitipad. Maayong gabi ni Edwin Dawan, maayong gabi pastor, watching from Lantapan, Bukidnon. Kumusta mo diha sa Lantapan, Bukidnon? Si Rinsby Ayuban, maayong gabi pastor, maayong gabi usab sa akong asawa ug anak sa Kugon Tabok in Hindang Leyte. Si Ria Gondao, maayong gabi watching from Caloocan. God bless. Maayong pakiguban ni Sophia Chan Algar, maayong gabi ni Marilyn Mar Garcia. Pwede request Pastor matinod anon. Okay, ako ang tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang imuhang request nga matinod anon. Okay. Pero dili tanan nga mga awit mga langit mga kaigsuonan akong matagaan og pagtagad tungod kay mosayo ra kog sugot sa paghisgot sa pulong sa Ginoo, pagpamalandong sa mga mensahe sa Dios. Mayong gabi, mayong pagiguban ug mayong pagpaminaw ni Rovelyn Amben. Mayong gabi pastor, watching from Sirib, Kalinan. Gingging Simpron, mayong gabi pastor, kumusta? Salamat kaayo sa imuhang pagtudlo kanamo sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa tanang nagsunod sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Awit makalangit lahotay. Okay. Sa mga awit makalangit, dili lang siguro nako mahatagan og pagtagad ang tanan ha. Kay kinahanglan akong sugdan ang pulong sa atong buhi nga Dios para daghan kaitang mahisgutan ilabi na sa mga pulong sa Dios nga ato karong mapatalinghogan. Mahitungod sa saad sa Dios alang sa iyang mga katawan.
Og samtang nga nagpaabot ta sa uban nato mga kaigsuonan, padayon usab na akong gidasig nga matag usa nga ato ning i-share ngadto sa atong mga kailag pamilya higala aron ang pulong sa Dios nga atong madunggan ila usab nga mabatian. Sa panahon na kami mo sangpit sa ngalan, tungkol mo mga pag-anyo, sumala sa mga saan mo, patinutan ka sa mga pulong mo, mga saan mo kanako gikuptan ko. Wala ka na usap, sukad ba kaniya to ang panalaw ko, ikaw lang na Jesus. Sukat sa sinagdanan, ikaw kay siyang matinuan. Sa panahon na kami mo sangpit sa ngalan mo, tungkol mo mga Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Primitiva Dabuda, mayong gabi Pastor Watsing from Dipolog City. Si Gian Kalinog, maayong gabi og si Marilyn Mar Garcia, salamat kaayo nimo Pastor sa imuhang gipatalinghugan ang akong request. Ay salamat sa Ginoo. Dili gyud tanan nga mga awit makalangit nga gi-request akong matagaag pagtagad. Si Ani Sansis Miharis, maayong gabi Pastor, pakihubad gud sa akong damgo Pastor kay murag nahadlok man ko. Akong damgo ginahang ganihang kadlawon Pastor, sa akong damgo nag left and right, nagpadulong ang dakong tubig, tapos nidagan mi duha sa akong partner, gigukod mi tas nisaka mi sa bungtod, gigukod gihapon mi, pero pag abot namo sa tuktok sa bukid na hubas ang tubig. Salamat Pastor and God bless. Pagsulay na og ang bungtod nga gihisgutan diha mao ang presensya sa Dios. Og mawa lamang ang mga pagsulay kung dili ninyo tutukan ang unsa may mga kabugaton, mga kasakit, mga problema, ayaw na ninyo tutuki. Gigukod mo kanunay baha tungod kay gitan-aw ninyo ang baha. Tutuki kanunay ang atong Ginoo. Tutuki kanunay ang mga mensahe sa Dios, ang mga saad sa Dios. Ang imuhang mga damgo mahitabo na sa unahan sa imong kinabuhi lamang dunay mga pasidaan o pasino ang Dios aron makapangandam ka, aron dili maghari ang mga kaloya, kabugato, kabalaka, kahadlok uban pa tungod kay gitutukan nimo sila. Usa ayaw tutuki ang unsa may mga kaloyaho, kabugaton, mga pagsulay nga gitugot sa Ginoo sa imong kinabuhi o sa inyong pagpuyo. Ang inyong tutukan ang mga saad sa Dios. Usa sa ato karong hisgutan kining saad sa Dios. Akong gihangyo ang matag usa mga kaigsuonan nga pag share gyud sa ato nga panag-uban ang labi na sa inyong mga kailag higala o pamilya. Karon atong sugdan ang paghisgot pagpamati sa pulong sa Dios. Usasad sa ako ang gitan-aw mga kaigsuonan aron makabati ug makadungog sab ang ato mga kaigsuonan nga naas kabukiran tungod kay sayo pod mga tulog ug mamahulay ang ato mga kaigsuonan. Mga alas 9 okay na gyud murag tulog na gani ang uban labi na sa mga bukid no. Og salamat kaayo sa Dios nga gitagaan ta niya kadasig, gitagaan ta niya kusog, labas sa tanan gitagaan ta niya og kusog aron atong hisgutan ang pulong sa Dios nga ato karong gikinahanglan nga masabtan sa atong panag-uban. Akong gihangyo ang matag-usa mga kaigsuonan nga inyong ablihan ang inyong Biblia diha sa ikaduhang Kronikas kapitulo 7. Ikaduhang Kronikas kapitulo 7 versikulo 14.
Okay. Ikaduhang Kronikas kapitulo 7 bersikulo 14. Nag-ingon, ug kon ang katawhan nga akong tinawag mudangob kanako sa dakong pagpaubos ug mubiya sa ilang sala, patalinghogan ko gayod sila ug pasayloon sa ilang mga sala ug ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Wow. Salamat sa Ginoo sa iyang mga mensahe. Salamat Lord sa mga pulong nga imuhang giandam alang kanamo. Dalaygon ka nga Dios. Kining maong mensahe mga kaigsunan, usa kini ka mensahe sa panahon nga si Haring Solomon maoy naghari o maoy nagdumala sa mga buluhaton tungod kay siya ang gipili na usab og siya ang gisaad nga maoy mupuli sa pagkahari, maoy modumala sa tibuok katawhan sa Dios. Kining maong mensahe mga kaigsunan, gusto sa Ginoo nga ato ning makit-an ang pinaka-importante nga mga pulog, mga mensahe nga gikinahanglan natong masabtan. O sa diha nga atong masabtan, ato ning maikinabuhi. Kaysa ako nang gikaingon, dili nato maikinabuhi ang mga pulong nga wala nato masabti. Kay ang mga pulong nga dili nato masabtan, dili ta makasiguro. Og ang mga pulong nga dili nato wala ta kasiguro, lisod kaayo ang pag-apply, lisod kaayo ang pagkinabuhi kanaaman ang pagduha-duha. Ang gusto sa Dios mga kaigsunan nga ato gyud masabtan ang pulong sa Dios. Mahinungdan ikaw ug ako gihangyo gyud og gidasig nga atong ihatag gyud ang atong una ninintak naa ug ang atong igdulongog sa pulong sa mensahe sa atong buhi nga Dios. Ang atong hisgutan karon mga kaigsunan kining saad sa Dios alang sa iya mga katawhan. Ina imong tapad ang saad sa Dios alang sa iyang mga katawhan. Dalaygon ang Dios. Hallelujah. Dalaygon ang pagkamaayos sa Dios. Ang maong bersikulo mga kaigsunan nagpakita ni sa mga importanteng mga pulong. Naay mga pulong nga gusto sa Ginoo nga atong makit-an, atong masabtan, mga importante. Usa sa mga importante nga ato ang masabtan kining saad. Mahinungdan walay laing gihisgutan dinhi mga kaigsunan ang saad sa Dios alang sa iyang mga katawhan. Lamang dunay pinaka-importante. Importante pero dunay gyud pinaka-importante. Ang pinaka-importante nga masabtan nimo, masabtan nako, masabtan natong tanan kining pulong katawhan. Kay ang saad sa Dios nga maoy gipakita niini maong bersikulo, wala gyud ni giandam sa dili katawhan sa Dios. But ipasabot exclusive ni siya nga saad. Dili makasinati ang mga tao nga dili katawhan sa Dios. Kay kining maong saad mga kaigsuonan, giandam lamang ni, gisulat lamang ni, girelease lamang ni sa Dios para sa iyang mga katawhan. Ang pinaka-importante nga atong masabtan kanang iyang mga katawhan. Aron masayra nato mga kaigsuonan kung kinsa ang katawhan sa Dios, kanang iluhon sa Dios nga iyang katawhan. Gisugilon ba ni sa Dios? Gitug-an ba ni sa Dios? Kung giunsa niya pag-ila ang iyang makatawhan sa ingon aron masayod ta kung nahimo na batang katawhan sa Dios? Kung maingon tang katawhan sa Dios, atong tan-awon ang atong kaugalingon. Makasakay ba sa requirements sa Dios ingon nga iya makatawhan? Kay kon ang ato ang kaugalingon, atong tan-awon mga kaigsuonan nga makita nato nga ang mga gi-require sa Dios ngadto sa iya makatawhan, mausad ang atong makita sa atong kaugalingon. Angay tang mag-enjoy, angay tang maglipay, taliwala sa mga pagsulay. Kay musugot tag sa dili kung ang atong kinabuhi ilhon sa Dios nga iyang makatawhan, kita gyud ang makasinati sa saad sa Dios.
So ato ang tan-awon mga kaigsuonan, kung giunsa sa Dios pag ila ang iyang mga katawhan. Ibutang yun na sa atong una-una kasing-kasing. Giunsa sa Dios pag ila ang iyang mga katawhan. Iya ba ning gipaabot kanato? Iya ba kining gisugilon? Mao ni angay natong tukion mga kaigsuonan. Kay sa pagsulti o pagsulat ni ining maong mensahe sa time mga kaigsuonan nga nahisulat ni og gipadala sa Dios ngadto sa mga katawhan, dunay mga tawo nga nagtuo sa Dios nga dili niya katawhan. Mao ni pinakakuyaw, dunay mga tawo nga nagtuo og Dios pero dili iyang mga katawhan. Ang iyang mga katawhan iyang gipaila. So ato ning tukion kung giunsa sa Dios pag-ila ang iyang mga katawhan, unsaon niya pag-ila aron maoy makadawat ni ini maong saad. Kay kining maong saad exclusive kini alang lamang sa iyang mga katawhan. Wala siya moingon nga og kun ang tanang mga tao. Timan ini ha. Wala siya moingon kun ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Ingon siya og kun ang akong kun ang katawhan nga akong tinawag. Exclusive siya. Akong tinawag. Modangop kanako sa dakong pagpaubos ug mobiya sa ilang sala. Atong tan-awon mga kaigsuonan kon kinsay ilhon sa Dios nga iya makatawhan. Nya atong hinumduman na si Jesus miingon tanan gitawag pero dili tanan gipili. So atong tan-awon mga kaigsuonan kon giunsa sa Dios pag-ila ang iyang makatawhan. Palihog ablihi ang inyong Biblia diha sa libros Deuteronomio. Deuteronomio kapitulo 7 versikulo 6. Ang kapitulo 7 ang giuluhan diha ang katawhan sa Dios. Versikulo 6. Kay kamo balaan nga katawhan og iya kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Sa tanang katawhan sa kalibutan kamo ang gipili sa Ginoo aron mahimong iyang mga katawhan. Wow. So diha giklaro mga kaigsuonan sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan kamo ang gipili. Doon na sa gipoint. Kamo, dili tanang mga tao sa tibuok kalibutan ang iyang gipili. Timan ni ha, gatawag ang Dios pero dili tanan may response. Ang iyang gipili mga kaigsuonan, doon na sa gipoint. Kay kamo balaan nga katawhan og iya kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Sa tanang katawhan sa kalibutan kamo ang gipili sa Ginoo aron mahimo nga iyang mga katawhan. So dinhi giklaro mga kaigsuonan nga do na gyud giila ang Dios nga iyang mga katawhan. Do na gyud mga tao sad nga wala ilha nga iyang mga katawhan. Pero sa maong mensahe mga kaigsuonan kos Ginoo, dinhi gipaila mga kaigsuonan unsay dagway ug hitsura sa katawhan sa Dios. Una sa tanan, mga balaan. Wow. Usa sa mga gipakita dinhi balaan. Ang pulong balaan mga kaigsuonan wala magkinabuhi sa sala. Walay bisyo og maunay trabaho sa mga pangulo sa simbahan nga ang mga tao nga nagsimba sa Dios diha sa matag simbahan tudluan aron magpabiling balaan. Kay ang mga taong balaan mauray gipili og ilhon tan-awon ang kunon sa Dios nga iya mga katawhan. Maoy hinungdan nga ikaw ug ako gitudluan, gipahinumduman sa pagkinabuhing balaan, sa pagkinabuhing matarong. Dinhi gipaklaro mga kaigsuonan sa Old Testament nga ang dawaton sa Dios, ang hilhon sa Dios nga iya mga katawhan mga balaan. So napanas Old Testament ha, unsa kaha sa New Testament. So ari pata sa Old Testament
Moablitag mga dugang mga libro mga kaigsuonan sa Biblia, aritas Exodus kapitulo 19 bersikulo 5. Exodus 19 bersikulo 5 nag-ingon, "Kon magmasinugtanon kamo kanako og magtuman sa akong sugo, mahimo kamo nga pinili kong katawhan. Ako ang tag-iya sa tibuok kalibutan og kamo ang pinili kong katawhan." Now ato hinumduman mga kaigsuonan, kini nga sitwasyon na naana na sila sa bukid sa Sinai. Humana sila giluwas sa Dios gikan sa Ehipto. Humana sila giluwas sa Dios gikan sa mga katalagman. Humana sila gipalabang sa dagat nga pula. Kining panahona mga kaigsuonan, buti pasabot naana sila sa pagpangalagad, naana sila sa pagsugod sa pagsunod sa atong buhi nga Dios. Lamang din higiklaro sa Dios mga kaigsuonan kung kinsa ang magpabiling ilhon nga katawhan sa Dios. Una, magmasinugtanon sa Dios. Kon magmasinugtanon kamo kanako, ang mga tao nga magmasinugtanon sa Dios, hangtod siya kuhaon sa Dios, mauray idawaton ilhon sa Dios nga iyang mga katawhan. Kay ang mga taong nagmasinugtanon, nagpabili ng balaan, nagpabili ng matarong mga kaigsuonan. Balikan kuno nato ang libro sa Deuteronomio. Okay, unsay mga mensahe nga gikan sa Dios ni anang maong libro mga kaigsuonan. Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 20. Unsay giingon dinhi mga igsuon. Ingon dinhi, apan gikuha kamo sa Ginoo gikan sa hudno nga mao ang Ehipto, aron mahimong katawhan sa Dios hangtod karon. So dinhi giklaro mga kaigsuonan kung kinsa ang mga katawhan sa Dios, balaan, magmasinugtanon, og mga tao nga niluwas, mga taong gipangluwas, og magpabilin diha sa pagkinabuhi sa kaluwasan. Ang tao nga nagpabilin sa pagkinabuhi nga naa sa kaluwasan mga kaigsuonan, wala gyud na magpabiling bisyoso. Mao gyud na tinuod. Wala gyud na magpabiling bisyoso. Sa kapitulo 14 sa maogyapong nga libro mga kaigsuonan, kapitulo 14 bersikulo 2. Ingon dinhi nga, sugod ko sa bersikulo 1, katawhan kamo sa Ginoo nga inyong Dios, busa, ayaw, samari ang inyong lawas o kiskisi ang inyong ulo, dapit sa agtang ingon nga ilhanan nga nagbangutan kamo alang sa mga patay. Bersikulo 2, katawhan kamo nga gibalaan, iya kamo sa Ginoo nga inyong Dios, gipili o gipanag-iya kamo sa Ginoo og walay laing katawhan sa kalibutan nga gihimo niya sa ingon. So dinhi giklaro mga kaigsuonan sa Old Testament, ang ilhon ra gyud sa Ginoo nga iya makatawhan katong mga taong balaan, katong mga taong nangaluwas, katong mga taong nagmasinugtanon sa Dios, katong mga taong nagpabilin sa mga pagtulunan sa Dios. Arita sa New Testament, sa bag-ong kasabutan, kung kinsa ba ang mga tao nga ilhon sa Dios nga iyahang mga katawhan. Kay mao gyud ni pinaka-importante, makailata sa ilhon ang kunon sa Dios nga iya makatawhan para mangalagad ta mga kaigsuonan nga naay kadasig, walay pagduda, naa kanunay ang kalipay kalinaw, kay naa man tay paglaom o kasiguruhan sa atong pagpangalagad sa Dios. Arita sa New Testament, kung apil bata nga isipong katawhan sa Dios. Aron atong masayran mga kaigsuonan, ablihan nato ang libro sa Tito kapitulo 2 bersikulo 14. Ingon dinhi mga kaigsuonan sa bersikulo 14, gitugyan niya ang ihang kaugalingon aron pagluwas kanato gikan sa tanang pagkadautan, o paghimo kanato nga putling katawhan nga iya haragayod
katawhan nga matinud-anon sa pagbuhat og maayo. So dinhi giklaro mga kaigsuonan, ikaw ug ako nga gipakamatian sa atong Ginoong Hesus, diin gitugyan niya ang iyang kaugalingon alang nato. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron mabayran ta, aron mapalit ta, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, aron mahimo tang putli, mahimo tang balaan sa ingon iya gayod kitang mga katawhan. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kanos ama ni mahitabo nga kita mahimong katawhan sa Dios? Tanan bang mga tao sa tibuok kalibutan, mga kaigsuonan, nahimong katawhan na sa Dios? Kay ang tanang tao gipakamatian man sa Dios. Tanan bang mga tao, mga kaigsuonan, mahimong katawhan sa Dios? Kay ang kamatayon ni Jesus, mga kaigsuonan, dili man para lang sa tribo, dili lang para sa usa ka tribo, kundi alang man sa tanang mga tao nga naa sa tibuok kalibutan. Buot bang ipasabot nga ang tanang mga tao nahimo ng katawhan sa Dios? Unsaon na to pagkasiguro nga ang tanang tao nahimong katawhan sa Dios? Unsaon na to pagkasiguro nga ikaw ug ako nahimo ng katawhan sa Dios? So ato ang basahon, mga kaigsuonan, paminaw na to ang wali ni Pedro. So si Apostol Pedro ang nagwali, mga kaigsuonan, mahitungod ni ini. Unang Pedro kapitulo 2 versikulo 9. Apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga hari-anong pari ug ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya og aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang kahayag, nga sa iyang katingalahang kahayag. Kaniadto dili kamo katawhan sa Dios, apan karon katawhan na kamo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo, apan karon gikaloy ana kamo. Dinhi giklaro, mga kaigsuonan, nga kita di ay ang mga katawhan sa Dios tungod kay gikaloy-an kita sa Dios. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, Pastor Gideon, wala pa man maklaro gyud kon kanus aba gyud mahimong katawhan ang tao, mga kaigsuonan, kita. Kanus aba gyud ba nga mahimong katawhan ang usa ka tawo? So ato ni siyang tukion, mga kaigsuonan, sa ato ang pakiguban. Kung kanus aba gyud mahimong katawhan ang tao. Kabalo ba mo? Kanus sa diha nga ang tao mutuog mudawat ni Jesucristo. Sa diha nga ang tao mudawat sa atong Ginoong Jesucristo. Now, atong balikan tong mga katong Deuteronomio. Ato tong balikan, mga kaigsuonan. Deuteronomio kapitulo 7. Naamoy Biblia, pwede ra gyud ninyong ablihan, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kapitulo 7 versikulo 6. Kapitulo 7 versikulo 6. Diha giklaro, mga kaigsuonan, nga ang mga tao nga ilhon sa Dios, mga taong balaan. Ang mga taong balaan ang kunon gyud na sa Dios. Kanus abak kita mahimong balaan? Pinaagi ba sa atong simbahan? Pinaagi ba sa ato ang mga sakripisyo? Mahimo lamang kitang balaan sa diha nga atong dawatog tuuhan ang mga pagtulunan o ang mga mensahe ni Kristo. Kay kanang pag-ingon nga gituuhan ako si Jesus, nga siya ang humangluluwas, mga kaigsuonan, kung imong tan-aw na siya, mura siya tsuri, mura ba og kanang ga-eskwela ka og kurso bitaw, ga-eskwela ka sa imong kurso, kumbaga nag-eskwela kag mekaniko, elektrikal,
Mahitabo lamang ng imuhang gitun-an kung imo na siyang masinatian, mahands-on na nimo. Kana bitang pagtuo na tos Ginoo mga kaigsuonan, makasiguro lamang ta nga naagyo tay pagtuo sa Ginoo kung makalabang tas mga pagsulay. Kay ang usa ka tawo nga nagtuo sa Ginoo, sulayon magyud siya kung tinuod ba ang iyang pagtuo. Kung makalabang ta sa mga pagsulay, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, siya nga tao nga mingtuog midawat ni Kristo. Ang tao nga makalabang sa mga pagsulay, mga kaigsuonan, kadtong nagkinabuhi sa mga mensahe sa Dios. Kay ang tao nga dili magkinabuhi sa mga mensahe sa Dios, di man gyud na makalabang sa mga pagsulay. Kay ang mga tao nga dili makasunod, dili maka-apply sa mga mensahe sa Dios, mubalik man siya sa iyang pagkatawhanon. Unya ang pagkatawhanon, mga kaigsuonan, ang mga pinulungan sa ato ang pagkatawhanon kaniadto, moingon man dayon nga daghan bitaw ang maimpierno. Kanang marka bahala ang kinabuhi. Pero sa diha nga ang tao, mga kaigsuonan, nga tinuod gyud nga nagtuo, dili gyud na mubulag, dili gyud na musibog, mulahutay gyud na sa pagkinabuhi nga mapaubsanon, magkinabuhi nga mapailubon, magkinabuhing balaan, magkinabuhi nga mainantuson. Kay nakasabot man siya nga ang iyang pagtuo gisulayan lamang. Ang rason nga nung gisulayan ang pagtuo natong mga tao sa Ginoo, aron damor kitang magmalahutayon sa unahan pang mga pagsulay. Kay kung nakalabang ta sa mga pagsulay nga ato ang nalabangan, duna na po'y mga pagsulay nga diin dapat natong labngan. Matagkaron og niya na ay mga pagsulay. Pero giklaro sa Biblia nga kanang mga pagsulay, mga kaigsuonan, gitugot na dili aron maluya ta. Gitugot na dili aron mapukan ta. Gitugot na aron mas ma-enjoy nato ang presensya sa Dios. Kana bitang makabenepisyo ta sa mga mensahe sa Dios. Kay dili man nato masinatian ang mga mensahe sa Dios kung walay mga pagsulay. Damor kang makasinatig mga pagsulay, damor natong masinatian ang pagkamaayo sa Dios. Kabantay mo sa panahon sa mga tao sa Dios, sa panahon sa mga Israelita, damor silang na ay mga pagsulay, damor nga makasinati sila sa pagkamilagroso sa Dios. Sa panahon nga gigutom sila, gipakaon sila sa gahom sa Dios. Pinaagi sa gahom sa Dios, pinaagi sa milagro sa Dios, wala sila mga pasmo. Naghinubra pa ang ilahang mga pagkaon. Usa sa mga problema sa mga tao sa mga Israelita sa Old Testament, kay dunay mga tao nga kana bitang mapul-anon. Nangayo sila og sudan, gitagaag sudan, napul-an na pud sila sa sudan. Pero wala sila makabatikod, ang uban nga gisulayan lamang sila. Pero kabalo mo, mga kaigsuonan, kung imong tun-an gyud ang kinabuhi sa mga Israelita, daghan kaayo ang nakalabang. Daghan kaayo nga mga taong nakasud sa yutang saan. Ang wala makasud, ang wala makalabang, katong mga taong wala mulahutay. Usa sa mga gipakita sa Biblia nga mga taong wala makalahutay, katong mga reklamador, katong mga bagulbulan. Sa panahon nga adunay mga pagsulay, sa panahon nga adunay mga kalisdanan, dali silang muatras, dali silang muundang, dali silang magbagulbol, magreklamo. Murag maswito pa kayo sila kaysa mga nangulo nila. Mao ni usas mga problema nga angay natong likayan, nga dili ta dapat mahimong bagulbulan. Dili ta mahimong dapat reklamador, ilabi na sa mga buluhaton para sa kahimayaan sa Dios. Usa sa mga rason nga nung magbagulbol ang tao, kana bitong naana say pagkanegatibo.
Di ba kung naanay kanang makakita na ang tao kanang mga negatibo na ang iyang makitaan, mga negatibo na ang iyang madunggan, kanunay na niyang masabtan ang mga negatibo, maka murag mapukaw dayon ang iyang pagkabagulbulan, ang iyang pagkareklamador. Kita magyud ta mga kaigsuonan, kung ang tao mga kaigsuonan na anas pagkareklamador, pagkabagulbulan, mahimo siyang tapulan. Mahimo siyang tapulan. Unya, kung mahimo na siyang tapulan, wala na say mabuhat. Unsaon naman paganti sa Dios niya kung wala na say mabuhat. Mao na nga ang mga tao nga mga katawhan sa Dios kanunay nagmasinugtanon sa Dios. Ibin sa panahon ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan, ang gipakita diha pagmasinugtanon kanunay sa Dios. Sa Tito mga kaigsuonan, Tito 2, ato tong humnon tong libro ni Tito, kapitulo 2. Ato ang basahon mga kaigsuonan diha sa bersikulo sugod 11. Kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Diha giklaro grasya, o kanang grasya maunay giandam sa Dios alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Amaong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuying daotan o sa kalibutanong kailibgon. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinuganon sa kaugalingon matarong Dios non. So katong grasya nga giandam sa Dios alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, duna say pagtulunan. Og ang iyang pagtulunan makapalingkawas sa tao gikan sa kinabuhing daotan. Og makahatag og kinabuhing mapinuganon og matarong og Dios non. Bersikulo 13, kinahanglan ingon niini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulihang adlaw nga atong gilauman inig padayag sa himaya sa atong gamahanan nga Dios og manuluwas nga mao si Kristo Hesus. So diha giklaro kung unsay dapat natong makit-an sa atong kaugalingon, ingon nga kita mga katawhan sa Dios. Ingon kita nga gisaaran sa Dios. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron pagluwas kanato gikan sa tanang pagkadautan og paghimo kanatong putling katawhan nga iyara. Gayod katawhan nga matinud-anon sa pagbuhat og maayo. So dinhi giklaro nga pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, pinaagi sa anak sa Dios nga mao si Jesus Christ, ikaw ug ako nahimong katawhan og nahimong putling katawhan. Kanus ani siya nato masinatian sa diha nga atong tuohan og ikinabuhi ang mga pagtulunan ni Kristo. Kay kung moingon ta nga gidawat nato si Jesus, wala ganitay kalibutan sa iyang mga pagtulunan, mura na ta gatuon mga kaigsuonan nga wala nato makatuni. Mura ta ga-eskwela mga kaigsuonan nga wa patakahuman. Kinahanglan ato gyung masinatian, masaksihan nga ang pagkabalaan, ang pagkamatarong, ang pagka-Dios nun, kita mismo ang makakita sa atong kaugalingon. Kana makakita gyud ta nga dili gyud ta pareha kaniadto. Lahi na gyud ang atong kinabuhi karon. Kay kaniadto mga kaigsuonan, markabahala man. Mura ba og kanang humanon dayon. Walay pailob, walay pasensya, walay pagpaubos. Pero sa diha nga nahimo tang balaang katawan sa Dios, nahimo tang putling katawan sa Dios, nahimo tang matarong Dios non mga kaigsuonan, imo nang masaksiyan nga naa natay pagkamapinuganon. Nanay pagkamapailobon, kumbaga o sana kanang pasensyoso na kaayo bitaw, taas na kay pasensya. O niya ang mga tao mga kaigsuonan nga tagas kay pasensya, mga igsuon ang mga pinulungan,
salig lang sa Ginoo. Itugyan lang nato na sa Ginoo. Salig rata sa Ginoo, itugyan lang uban ang paglikay. Kinahanglan likayan pugyud nato ang mga tao, mga kaigsunan nga wala po'y pasensyoso, kanang walay pailo bitaw. Si Solomon, mga kaigsunan, nagsulti mga kaigsunan nga likayan tong mga tao nga walay pasensyoso kanang mga init og ulo. Kay ang giingon ni Solomon, kay kung makakaton ka, maglisod unya ka og kanang biya. Dugang mga bersikulo atong tan-awon, mga kaigsunan, ang wali ni Pablo. So arita sa ikaduhang Tesalonika kapitulo 2 bersikulo 13. Gipili kamo aron maluwas. Nindot kayo ang gipakita ni Pablo, mga kaigsunan, gipili kamo aron maluwas. So kinsa maning mga taong gipili, mga igsoon, angay kaming magpasalamat kaninyo. Angay kaming magpasalamat kanunay ngadto sa Dios tungod kaninyo nga nahigugma sa Ginoo. Din hinapod imo na pong makit-an ang pulong nahigugma sa Dios o nahigugma sa Ginoo. Kay gipili kamo sa Dios sukad pa sa sinugdan, aron maluwas pinaagi sa gahom sa espiritu ug pinaagi usab sa inyong pagtuos kamatuoran, aron mahimo kamong balaang katawhan sa Dios. So kanos di ay ta nahimong katawhan sa Dios? Mga kaigsuonan, sa dihang mituutas kamatuoran. Unya kinsa man ang kamatuoran? Si Jesus. Juan 14:6. Si Jesus miingon, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kung dili mo agi kaniya. So diha giklaro, mga kaigsuonan, ang Biblia, mga igsuon, nagtudlo gyud og insakto. Dili preha bitaw anang nagwali nga wala sa Biblia. Kay ang nagwali manggod nga wala sa Biblia, ang mahitabo manggod, ang simbahan mo hinungdan nganong ang tao naluwas. Murag ang kaluwasan tungod sa simbahan, dili tungod ni Jesus. Mga igsuon, ang kaluwasan miabot tungod sa gugma sa Dios, og ato na siyang madawat sa dihang tuuhan nato ang gipadala sa Dios. Kinsa man ang gipadala sa Dios, di man ang simbahan. Ang gipadala sa Dios si Jesus. Unsa man ay trabaho sa simbahan? Ang trabaho sa simbahan, itudlo ang mga pagtulon-an ni Jesus. Ipaila si Jesus. Ipadawat si Jesus. Maunay trabaho sa simbahan, sa mga pangulo sa simbahan. Ang problema kay ang simbahan niilog sa posisyon ni Jesus. Kabantay mo nga dunay mga simbahan miilog sa posisyon ni Jesus. Unsa may posisyon ni Jesus? Pagluwas sa mga tao. Unsa may trabaho unta diha sa mga pangulo sa simbahan? Itudlo si Jesus, ipaila si Jesus, isangyaw si Jesus, aron ang mga tao diha sa simbahan mutuo ni Jesus, mudawat ni Jesus. Ngano man si Jesus ang kamatuoran. Sa diha nga ang tao mudawat sa kamatuoran, mutuo sa kamatuoran, isipon siya sa Dios nga bala ang katawan. So sa ato ang pagtuo sa Dios, mga kaigsuonan, atong sigurohon nga mingtuo ta sa kamatuoran, mingtuo ta ni Jesus. Kaysa dihang mingtuo ta ni Jesus, mga kaigsuonan, ang Dios mismo muila nato nga kita iyang mga piniling katawan. Maubitaw ng tanang mga sulat ni Apostol Pablo, giklaro gyud diha nga ikaw ug ako mapahintil man ta, kinahanglan mudawat gyud ta ni Jesus. Ang pulong pagdawat, mga kaigsuonan, ni Jesus kana mang pagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus. Unsaon nato pagkinabuhi? Una sa tanan, magkat-on ta. Aron makakaton ta, di magpatudlo ta. Maubitaw nang ang pulong sa Dios kinahanglan itudlo diha sa simbahan. Maubitaw nang kinahanglan iwali, mga kaigsuonan, ang pulong sa Dios. Ang problema, doon ay mga tao, mga kaigsuonan, mo ingon nga dili na kinahanglan iwali, pastor, ato na lang nang dadon sa mga pagampo. Ay
Lain lang na sila walihi. Iampo lang nato na sila. Kisa may iampo kanang dili katawhan sa Dios. Ang iampo mga kaigsunan kung imong lantawon katong mga katawhan sa Dios. How about mga kaigsunan katong mga tao nga dili pa katawhan sa Dios? Di dito pwedeng iampo. Yes, pwede itong iampo pero dapat imutong walihan. Kay usas manggod nga mga problema sa ubang mga teaching, ilang gibabagan ang pagwali, ilang giundangan ang pagwali. Kay ang ilahang nasabtan, ila lang iampo. Mga kaigsuonan, hayampo lang na pastor kay sa imong walihan. Unsaon man nila pag katon kung dili nimo sila walihan? Mao bitaw nang si Apostol Pablo nagsulat diha sa Roma man siguro ni Roma Kapitulo 10 ato kunong tan-aon. Roma Kapitulo 10. Roma Kapitulo 10 versikulo 14. Apan unsaon manila pagsampit kaniya kung wala sila motuo? Ug unsaon manila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe? Ug unsaon manila pagkadungog kung walay magwali? Niini, ug unsaon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali? Sumala sa kasulatan pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita. So dili lang pag-ampo kundi walihan. So unsa may mga pamaagi aron mawalihan nato ang mga tao nga dili pakatawhan sa Dios. Aron motuo sila kay dili man gud mo abot ang pagtuo kung walay nagwali. Even ako mga kaigsunan di ko ka batog pagtuo kung walay nagwali nako. Di sad ko kakaton mga kaigsunan kung walay nagtudlo nako. Mao na nga bulahan tong mga taong nagpatudlo. Bulahan tong mga tao nga naay panahon nga may sakripisyo para makakaton. Kay nganuman, hinumdum niya, ang saad sa Dios dili para sa tanang tao, kundi para rama sa iyang mga katawhan. Ang gisaaran sa Dios ang iya lamang mga katawhan. Kinsa man ang mga katawhan sa Dios? Katong mga taong nagtuo sa kamatuoran. Nagtuo ni Jesus Christ. So, unsay mga saad sa Dios diha sa Kronikas Kapitulo 7:14 mga kaigsuonan. Unsay mga saad sa Dios? Atong ablihan pagbalik ang ikaduhang Kronikas Kapitulo 7:14. Ato ang makit-an diha ang mga saad sa Dios. Ingon dinhi, og kon ang katawhan nga akong tinawag mo dangop kanako sa dakong pagpaubos og mubiya sa ilang mga sala, ang saad sa Dios patalinghugan sa Dios. Kanang word patilinghugan, hatagan sa Ginoo sa iyang panahon. Iyang ihatag ang iyang panahon, iyang igdudungog ang iyang panahon mga kaigsuonan. Kana bitang moadto kas opisina unya tagaan ka sa og panahon sa mayor, perti na nang pagkanindota. Unya ikaw gihulat, unya kumbaga hatagan kag panahon sa imong mayor ba sa asa kadapit nagpuyo, perti na nang nindota. Wala nay maka kumpara pa ana nga nahitabo sa imong kinabuhi. Labaw na mga kaigsuonan kon sa imuhang pag-ampo mabati nimo nga gitagaan kag higayon sa Dios nga nakigsulti ang Dios nimo. Kinsa man ang makasinati ana katong mga katawhan lamang sa Dios. Kaya ang tinuod nga giklaro sa Biblia, katong dili katawhan sa Dios dili magyud pakigsultihan sa Dios. Kay mulayo man ang Dios, balaan man siya. Dili man siya makadungog sa mga pag-ampo sa mga taong makasasala, labi na gyud sa mga taong dili katawhan sa Dios.
Mao na nga ikaw ug ako kinahanglan mo tuo ni Jesus, mudawat ni Jesus, magkinabuhi sa kamatuoran. Kaya ang tinuod pod nga nagtuo mga kaigsunan ni Jesus, nagbuhat man sa mga buhat ni Jesus. Juan 14:12. Mao na nga kung nagbuhat ta sa mga buhat ni Jesus, sa tanan nga atong mga pag-ampo dili ta pakyason sa Dios. Mahinungdan miingon ang Biblia, ang pag-ampo sa taong matarong dako kayog kahimuan, epektibo siya. Kay ngano man patalinghugan man sa Dios. Kinsa ang patalinghugan sa Dios? Katurang iyang mga katawhan. Mao ni saan sa Dios patalinghugan. Mga kaigsuonan, patalinghugan niya. Maminaw ang Dios sa mga pag-ampo sa mga taong mga katawhan niya. Kay ang mga katawhan sa Dios, una gibalaan, gimatarong, unya matinud-anon pa sa tanang panahon. Wa nay laing matinud-anon ikaw na nga nahimong katawhan sa Dios. Wa nay laing mga kaigsuonan nga katawhan sa Dios ikaw na. Mga kaigsuonan kita na mga igsuon kos Ginoo. Mga katawhan nga gipatalinghugan sa Dios. Now atong basahon mga kaigsuonan ang panultihon. Panultihon kapitulo 15. Naamoy Biblia palihog ablihi ang kapitulo 15 sa panultihon. Kapitulo 15 bersikulo 29. Patalinghugan sa Ginoo ang pag-ampo sa matarong apan dili niya tagdon ang mga dautan. Ang saad sa Dios nga patalinghugan niya ang mga tao, katong mga tao rasang matarong. Mao bitaw na nga kinahanglan magkinabuhi gitang matarong aron ang atong pag-ampo mahimong epektibo. Dunggon gyud sa Ginoo. Sulat ni David, arita sa sulat ni David sa Salmo 34:17. Salmo 34:17. Tan-aw nato mga kaigsuonan kos Ginoo. Nagsampit sa Ginoo ang mga matarong, og sila gipatilinghugan niya, o giluwas gikan sa tanan nilang kalisdanan. So dinhi giklaro mga kaigsuonan nga ang pag-ampo sa mga taong matarong, ang mga katawhan sa Dios patalinghugan gid sa Dios. So dinhi giklaro mga kaigsuonan nga ang saad sa Dios nga patalinghugan niya katong mga taong nag-ampo niya katurang iya mga katawhan. Sunod, unsay saad sa Dios mga kaigsuonan sa Kronikas kapitulo 7 bersikulo 14. Unsay saad sa Dios? Pasayloon sa ilang mga sala. Pasayloon sa ilang mga sala. Mao bitaw ng unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9, kanang sa ara para na lang sa mga katawhan sa Dios. Kaya ang mga katawhan sa Dios mga kaigsuonan nga nagkinabuhing matinud-anon, nagkinabuhing matarong og balaan, giandaman kanunay og kapasayloan. Dili mahutdan ang Dios og kapasayloan. Imagine na, si Jesus nagtudlo siya kanus kapila ba nato pasayloon ang tao? 7 ba kahigayon? Si Jesus maingon, kapituag kapito. Pero tinagana. Mao na nga kung mubati ka og kana bitang maingon kang nakasala ko kay wala ko ka himo ani, wala nakasala ko kay mas nihatag kog panahon, kana usa man na ka ilhanan mga kaigsuonan nga katawhan gyud ka sa Dios. Giila ka niyang katawhan, kana bitang mubati tag konsensya, kana bitang ma-feel na tong na-guilty bitaw ta kanang moangkon bitaw ta nga oy nakasadi ay ko, pero katong
mga taong di mo angkon og kanang di mo angkon nga bisag nakalapas na moingon pag yun nga makasabot ra ang Ginoo. Dili na mga pinulungan sa katawhan sa Dios. Ang pinulungan sa katawhan sa Dios mapaubsanon, kanunay mahinulsulon, kanunay miabitar nga wala gyud say mahimo kun wala ang Dios. Sunod nga mga saad sa Dios dinhi, mga igsoon, panalanginan sa Dios. Munang naa sa Kronikas kapitulo 7 bersikulo 14, panalanginan sa Dios. Unya kinsaman ang makasinati sa panalangin sa Dios, katong iya makatawan sa Dios. Ngano man ang mga katawan sa Dios magpabilin gyud ng matinud-anon sa Dios. Magpabilin gyud ng matinud-anon mga kaigsuonan kos Ginoo. Ang katawan sa Dios mga kaigsuonan dili lang gisaaran sa Dios kundi duna po'y gipabuhat ang Dios. Dini sa maong bersikulo mga kaigsuonan. Una, ang gipabuhat sa Dios dinhi kining pulong pagdangop. Ingon siya dinhi, og kon ang katawhan nga akong tinawag mudangop kanako. Trabaho gyud nato ni, buluhaton gyud nato ni mga kaigsuonan kining pulong pagdangop. Wa tay laing dalangpanan kundi ang Dios. Batasano nato ni ang pagdangop. Kung naay panalangin, dangop ta sa Dios. Dili kay kung naay panalangin, malayo hinuon ta sa Dios. Kung naay mga pagsulay, dangop ta sa Dios. Kung dunay mga kalisdanan, dangop ta sa Dios. Naay may mga tentasyon, dangop gyud ta sa Dios. Bisan unsay mga panghitabo, mga panahon nga atong masinatian, wa tay laing dalangpanan kundi siya. Dangop gyud ta sa Dios. Kung gipanalanginan ta pag-ayo sa Dios, wa tay laing dalangpanan ang Dios. Mga igsoon, dangop ta sa Dios. Balik kita sa Dios, duol kita sa Dios. Lord, salamat sa imong panalangin. Lord, salamat sa kalampusan, kadaugan, kabaguhan. Salamat o Dios sa daghang mga panalangin. Padayon tang mo dangop sa Dios aron sa pagpasalamat, aron sa pagpasidungog sa Dios. Maunay gusto sa Ginoo nga atong makatunan ug atong mabatasan sa atong pagtuo sa Dios. Sunod, mudangop ta sa dakong pagpaubos ug dili nato dadon ang sala. Dili nato tugutan nga dala-dalaon sipit-sipitan nato ang sala. Kay kung naa tay sinipitan, dili gyud ta kadawat sa mga panalangin nga gisaad sa Dios nga atong ilagaran. Di ta kadawat. Dili ta kabot sa mga panalangin. Dili ta kakuha, dili ta kakabot, dili ta kadawat. Kay naa man tay gisipitan, hadlok man nga makitaan. Maunang kitang mga Kristohanon, kitang mga taong gibalaan o gipakamatyan sa Dios, gipakamatyan ni Jesus mga kaigsuonan. Ang sala nga gikalimtan na sa Dios, gipapas na sa Dios, dili na nato dapat nga balikan. Katong mga sala nga atong gibiyaan, katong mga sala nga atong gisurrender, ayaw na gyud tuguti nga mabalikan nimo na. Unsay makatabang nato aron dili nato balikan ang tanang sala nga ato nang gisurrender, nga ato nang salikway. Ang makatabang gyud nato mga kaigsuonan, number 1, ang paghatag og panahon sa balaang kasulatan. Mao bitaw nang ang tao kung mosimbas Ginoo mo atog mga simbahan, dili pwede nga maghayon lang or kaha way basa-basag Biblia. Kay magunsa man ang sige kag simba, wa gani kay nasabtan nganong misimba ka. Namang ko'y mga taong nagsimba pila na ka tuig wa gyapon mausab. Kay ngano man, wa man pud ay basa-basag Biblia. Pastor, di man pud kabalong mo basa. Yes, daghang mga pamaagi aron madunggan nimo ang mensahe sa Dios nga nas Biblia. Ipabasas imong mga apo, ipabasas imong asawa, bana ug uban pa nga kauban nimo sa imong pamilya. O kaha naay mga Bible nga audio. Naay mga Bible nga audio. Ka maminaw kag mga FM radio nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Daw sama na nga nagbasa kag Biblia. Kana kung
di ka kabalong mubasag Biblia. Usas ako ang kaila maingon siya, pastor, sakto ra na nga kuan pastor kanang di kay ko kabasa pero sige ra kog paminaw sa mga sa kanang Bible audio pagkanindutan na ana. Kanang sige kag paminaw sa mga mensahe sa Dios nga naas Biblia perti na ng pagkaninduta. Dako na kaayo ng kana bitawng ilhanan nga ikaw iya sa Dios. Pero kung maingon ta nga iya ta sa Dios, wa gani tay basabasag Biblia unya murag masuko na noon, murag maingon na uihan na bitaw kanang uihan na kung magbasag Biblia. Dili na siya ilhanan nga katawhan pata sa Dios. Ang tinuod nga katawhan sa Dios, love niya ang Biblia. Ang tinuod nga katawhan sa Dios, kanunay mindangop sa Dios. Kanunay nagmapaubsanon atubangan sa Dios. Mga kaigsunan, kanunay mibiya sa sala ug wala magpuyo sa sala. Ang saad sa Dios mga kaigsunan, wa gyud pakyasa diha sa Old Testament. Labaw nga dili pakyason sa Dios ang iyang mga saad diha sa New Testament. Kanang saad sa atong Ginoong Hesus nga kuhaon ta, lalinon ta sa gingharian nga wala na'y katapusan. Bagong langit, bagong yuta. Mao na ang giampingan ta sa Dios, gitudluan ta sa Dios, giatiman ta sa Dios, gipawalihan ta sa Dios, gidasig ta sa pagbasag Biblia, gidasig ta aron magkat-on sa pulong sa Dios. Kay lalinonon ta. Mayong gabi sa tanang mga lalinonon. Mayong gabi ninyong tanan. Dalaygon ang Dios sa tanang mga lalinonon. Kita, ikaw ug ako mga lalinonon ta. Ina imong tapad lalinonon ka. Dili ta taga kalibutan, dili ta taga dinhi. Mga ambasador ta. Langyaw ta, lumalabay ra gyud ta diri sa kalibutan. Atong paninduton ang dapit diin ta dadon sa atong Ginoo nga gialagaran. Mao ang bagong langit, bagong yuta. Unsaon aron manindot ang dapit nga diin ta papuy-on sa Dios, magpabilin tang matinud-anon. Muna niingon si Jesus, ayaw pagtigom og bahandi dinis kalibutan. Ayaw pagtigom og bahandi. Hinoon pagtigom ka mo og bahandi sa langit. Walay taya, walay kawatan, walay mga tulisan, mga kaigsuonan. Adto ta magtigom. Unsay mga pamaagi aron makatigom tagbahandi sa langit? Ingon ang sulat ni Pablo, ingna ang mga dato. Katong mga kwartahan. Kinahanglan mo tabang sila sa mga kabos. Magtinud-anon sila sa mga nanginahanglan. Kaysa pagbuhat nila niini, nakatigom sila bahandis langit. Mao bitaw nang ikaw ug ako, panalanginan gyud tas Ginoo aron makatabang ta. Kay sa panahon nga makatabang ta, dako kay nang puntos atubangan sa Dios. Kumbaga point na nimo sa ato uniyang pag-atubang sa Ginoo, inigbalik na ni Jesus. Dalaygon kayo ang Dios, mga kaigsunan. Ako ug ikaw 100% ako naglaom, sigurado mga kaigsunan nga naglaom sa mga saad sa Dios. Nga kung nagmalipayon ta karon, labit pang magmalipayon ta sa panahon nga munaog na si Jesus aron pagkuha sa matagusa. Wa na may laing saad ang Dios sa atong kinabuhi. Kung kaniadto gisaaran sa Dios ang mga tao nga dadon, pasudlon, papuy-on sa yutang Kanaan, nahitabo, natuman. Pero ang wala makasod, katong mga bagulbulan, katong mga reklamador, usas mga bagulbulan o mga reklamador kana mga tapulan. Kana ramang mga tapulan mo basa, katapulan mo tuon, tapulan mo kanang always relax ba? Sige laglantaw-lantaw, kanang ilarang mata ang gilingaw, pero ang ilang kasing-kasing walay mensahe sa Dios. Munang di ta mo sugot ha, nga kita katawan sa Dios, wa day tay mga bersikulo. Dapat natay mga bersikulo.
Kay dihas mga bersikulo na adiha ang mga mensahe sa Dios, na adiha ang mga saad sa Dios, ug ang mga mensahe sa Dios mga kaigsunan dili gyud na mapakyas. Ang mensahe sa Dios panalanginan gyud ka, pero gahulat ang Dios kung matinud-anon bata. Kay mao man ay requirements sa panahon matinud-anon ta, panalanginan gyud ta. Kay base og naay mangutana, Pastor Gideon, wala palagi ko panalangin pertira man lang ang apikiha, perti mang lisura. Ay tanawa sad basig matinud-anon lang ka kung naay sobra. Pastor, og naay sobra pastor, murag naagyo iya sa Ginoo ani pastor. Di man na maoy matinud-anon. Ang tinuod nga matinud-anon mga kigsunan, dili kanang pulong paghatag. Okay. Kabalo ba mo anang pulong matinud-anon? Mao gyud nay gibasihan sa Dios sa mga giila niyang mga katawhan diha sa Old Testament. Kung magpabiling matinud-anon ang mga tao, ilhon gyud sa Dios nga iyang mga katawhan. Mao bitaw nang ikaw ug ako kinahanglan magpabilin tang matinud-anon diha kang Kristo. Magpabilin tang matinud-anon. Kay kung magpabilin tang matinud-anon, liwat ta ni Hesukristo. Nagkinabuhi ta nga sama ni Kristo. Aron matinud-anon ta, atong pangayoon sa Ginoo nga Lord, kuhaaning pagkatapulan. Kay mao magunay usas mga hinungdan nganong magkalisod ang tao kanang tapulan. Tapulan mo tuon, tapulan mo basa, tapulan mo minaw sa Biblia, tapulan magkat-on. Tapulan nga kung wala man gyud magkat-onan, mao na ang may tabo man gud bagulbulan, reklamador kayo may nakatunan. Ikaw ug ako kabalo gyud ta, ang kinaiya sa tao mga kaigsunan, kung wala say nakatunan, puro ra na bagulbulan. Puro bagulbul ra na ang nakatunan ana. Tinuod man na kanang mga tapulan, bagulbol ra na ang mga nakatunan na. Naani kuan din ato ning bagulbol, murag naam ni kanta mga kaigsunan. Pagka bagulbulan, pagka bagulbulan. Okay, ako sa nang tanawon. Murag naani kuan ani gakompos aning bagulbulan. Bagulbol nga way usana way human. Una nga kung kugihan ra gyud ta kanang daghang kaitang nasayran, di man ta mahimong tapulan, di man ta mahimong bagulbulan. Una akong mga pagdasig atong pangayoon sa Ginoo nga Lord, tagaay ko og kadasig sa pagtuon sa imong pulong, tagaay ko kadasig sa pagbasa sa imuhang mensahe sa Biblia o pagpaminaw niini. Kay damor man gud tang magkat-on, damor tang naay makatunan. Kay kung naatay makatunan mga kaigsunan, dili ta mahimong tapulan. Unya mahimo tang kugihan. Ug sa dihang mahimo tang kugihan, magbatinud-anon ta kanunay sa Dios mga kaigsunan kos Ginoo. Wow, panalanginan kita sa Ginoo. Atong tagaan og pagtagad, awit makalangit magpabilin. Atong mga kaigsunan gikan sa Saudi Arabia, maayo nga pakig-uban ni Duhay Longsod Braga. Tinuod jud na pastor ang bagulbulan kanang tao nga way nabalan. Gikan ni Cristi Pargan, nga reklamador gyud ng bagulbulan. Kanang way kalibutan ba.
maupay kasagarang magpagulbol kanang mga way kalimutas Biblia. Unay kasagarang reklamador, unya magpamamao. Una mga kaigsunan, ako mga pagdasig, ang bala ang kasulatan ato yung tunan. Na imong tapad diha pagtuon sa Biblia, ayaw sigig, ayaw sayangi ang imong oras sa mga butang nga way maani, wa kay maani. Matod pa diri, si Aida Abajo Manlapas request ko kanta Pastor Pagmata. Di ako ning tan-aw diri Pagmata. Siya nga nagtuyo ka nato agagagahong sa tanan magpabilin kami kanimo. Gika ni Virginia Balista Paluga, maayong gabi Pastor, salamat kaayo, makadungog na po ko sa pulong sa Ginoo. Request og nasaan na kaya ko. Si Gina Kamahalan, Pastor, na ako pangutana bahin sa Hebreohanon kay dili mo tuo kay Hesus Kristo. Hebreohanon kay dili mo tuo kay Hesus Kristo. Asa na dapit, Sister Jean? Tinuod jud ka, Pastor, bisag Kristohanon pa, Pastor, bagulbulan pa jud. Wagas Rico. Naagi na mga kaigsunan. Munay bantayanan kaayo, kini bitawng naay mga panahon mga kaigsunan, kana bitawng naay mga Kristohanon mga kaigsunan nga moingon nga kanang mga bagulbulan kaayo, kanang dili mga Kristohanon pero kanang moingon nga mga bagulbulan kaayo. Kung imong tan-awon mga kaigsunan, kung naa naman kay reklamo sa imong isig katao, usa na biya na kailhanan nga naapot naana niya ang pagkabagulbulan. Kana bitaw naa kay reklamo sa iyang imong isig katao, usa na biya na kailhanan sign nga natakdan na pod sa pagkabagulbulan. Mao bitaw na nga kung naa kay mga reklamo nato sa imong isig katao, labi na sa mga buluhaton diha sa Ginoo, kanang mas maayo mga kaigsuonan kanang itugyan sa Ginoo, mas maayo itugyan ra gyud na sa Ginoo. Unya prangkahan nimo, imo na siyang prangkahan, imo na siyang sangyawan, imo na siyang sultihan. Brad, dili na maayo, sis, dili na maayo, kaysa imo na siyang na kay mga reklamo sa tao niya ipanugid po sa mga tao, kay kasagaran manggunang mga magulbulan dili makaprangka. O niya maayong musugid ngadto sa uban pero dili mo prangka. Daghang salamat sa imong gi-share nga word of God. Nagapanalangin napanalanginan mi, daghan mi nagtan-aw sa imong live karon gikan ni Jean Calinog. Dalaygon ang Dios. Si Broca Fidel, maayong gabi Pastor, nagtan-aw mi nimo Pastor samtang gadjuti. Ang Dios magpanalangin kaninyo. Kay ikaw man ang tapos na pasi. Awit makalangit pagmata diri sa atong panaguban, ang pulong mo kinabuhi ko. Dili ra ko kayo mo dugay sa atong panaguban mga kaigsuonan, kay na ako'y gi-adjust. Nag-adjust ko sa ako ang kagalingon tungod ni sa kanabitawng mga panahon siguro. Doon na po'y mga gikinahanglan sad nga i-adjust nako. Amo na nga matag-usa ato yung ampingan ang atong kaugalingon. Kung nagiingon nga ato yung subayon ug unsa po'y gikinahanglan, kay ang espiritu gikinahanglan nato nga atimanon, ang atong kalag gikinahanglan atimanon, ang ato sang lawas ato pong atimanon. Ato yung unay giingon ni mao unay giingon sa Biblia mga kaigsuonan nga mag-unsa man ang espiritu kung loya na ang lawas. Munang kinahanglan kantigutang mo dumala sa tanang parte sa ato ang pagkatao. Kung atiman nato atong kalag, atimanon sad nato atong lawas. Kung atiman nato atong lawas, atimanon usab nato ang kalag. Mga igsuon, ako nagtuo nga
natay nakuha nga mga pagtulunan ug usa niini ang mga saad sa Dios. Ug ayaw kalimti ha, ang mga saad sa Dios para lamang sa mga katawhan sa Dios. Ug ang mga katawhan sa Dios nagpabiling matarong, nagpabiling balaan, nagpabiling matinud-anon. Ug ang mga saad sa Dios dili gyud na pakyason sa Dios. Pagbalik niya. Sa di pa ko manamilit magampo sa ko og akong gihangyo matag usa nga magpasalamat ta sa Dios, mulitog tag mga pagdaig pagpasalamat. Maginang buhay ta. Ama na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulog, mga mensahe nga miabot kanamo. Salamat o Dios nga imo kami gitudluan aron kami dunay kasiguruhan nga magpaabot sa tanan nimong mga saad. Imo kami gitagaag paglaom sa among panag-uban nga dili kami mapakyas sa amo ang mga gitinguha sa mga pulong nga amo ang nasabtan sa balaang kasulatan. Kay diha sa imong mga mensahe do na kay mga saad nga imuhang gibilin sa matag usa, ug ang imo mga saad naghatag kanamo kadasig paglaom nga dili kay kami mapakyas tungod kay imo kaming gitudluan unsaon pagpabili niini. Salamat o Dios nga imo kaming gidasig sa pagbasa sa imong mga pulong, imo kaming gidasig sa paghatag og panahon sa pagtuon o pagkat-on niini. Tabangi kami o Dios kay wala may mahimo kun wala ka. Nanginahanglan kami kanunay sa imong pagdasig, pagpahinumdom sa matag usa aron kami magpabiling matinud-anon sa pagkinabuhi sa imong mga pulong. Sa among pagpamahulay padayon ka magauban, mga proteksyon. Sa among pagpangatulog padayon ka magauban. Bisan pa sa kumakigsunan nga naa sa abroad ug sa tanan ato among mga kaigsunan nga naa sa nagkalaing mga lugar, ikaw Dios magauban, mga proteksyon. Ako silang itugyan, isalig gana kanimo ang tanan tungod kay diha lamang kanimo o Dios kami makalaom ug may kasiguruhan nga dili kami mapakyas sa among gitinguha nga kami imong ubanag proteksyonan. Bless kino matag usa sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless og ang Dios magauban kanatong tanan. Night. Bye-bye. Kanimo amahan Sa kata ka. Bye-bye. Magapagday Bye-bye. Mag-aawi Bye-bye. Kanimo amahan You love you. Ihalad na ang tanan Itugyan na ang tanan Diha kanimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig.